na yung mga kauban ako diri guys. Limpyo guys no. Limpyo, limpyo. Isandi ko nun dire. Ako ra dire. Kana diana. Kana. Kana sa ubos. Kana na diyan. Kaya na. Kapalit ang sarito. Rabbit? Bukan pinaligdan lang. Ay mga tagi. Bantay. Pili dahil. Pili. Anak ko. Trabaho diri guys, luyo sa eskwelahan guys. Kaubanan. Mura to guys. Salamat sa pagtanong. Bye bye.